unsa man jud kalainan sa trabaho diri sa gawas ug trabaho dira sa atoa. Hi guys, ming adlaw no, ako day si Alvin ang kargador diri sa Japan. So karong adlaw guys, padulong na ko uli no, alas 11 na ko ni out. Pag out na ko sa airport, perti nang mingawa sa ilahang labi. Karon nga video atong istoryahan ug unsa jud ang kalainan sa trabaho diri ug trabaho dira sa atoa. Ako lang iklaro ni nga video no, ako ning gibuhat nga video dili pagpanghadlok sa uban nga gustong moari diri. Ang ako nga i-explain ang kanilang trabaho dili ta magisgot og parte og sweldo between sa atoa ug diri sa Japan. So atong iuna i-explain ang kining trabaho diri sa Japan. Kung matimingan kag trabaho sama ng mga machine operator, okay kayo ang imong trabaho. Sama atong unang kontrata nako nga bookbinding ko perti nga hire sa akong trabaho. Kay tempo things no, dili ko mabugnawan kay nga mo ang company na may heater. Kung summer sa dili sad ko mainitan kay nga mo ang company na may aircon. So ana kanindot manarbaho kung factory worker diri sa Japan. Unya og factory worker ka diri perti sa gingaana sa imong trabaho. Ang problema lagamay ana kay medyo pressure lang ka sa nihonggo kay grabe og instruction labi nag machine operator ka. Madugay nilang sinugo nimo, masabtan ra gina nimo. Nya usasab kung magtrabaho kag factory worker, ang mga hapon dili kay mga maldito. So sa laktod nga pagkastorya, kung moari kag Japan, matimingan kag factory worker nindot kaayo gid. Pero kung moari kag Japan nga matimingan kag sama sa mga nga trabaho nga ground handling or sa construction worker, magsige jud kag panawag og Ginoo kada adlaw. Kay ngano grabe ka kapoy ang trabaho, labi nagminos kay kag nihonggo. Sus ambot lang ka, Ginoo ko. Labi na inugsugo dayon sa hapon nga di ka makasabot, grabe banghagan ka dayon. Ang nakapait pag diri sa moa kung mo trabaho ka bisan mo banat pa kag trabaho di sila ka mo appreciate nimo. Bisag nakakita pa na sila nimo nga nakaligo ka sa singot, para nila wala ra na kay responsibilidad na nimo as a trabahante diri sa airport. Mao gali nang usahay bitaw bisan kapoy kayo ang imong trabaho nya banghagan ka. Taasa ginagmaayo ang imong pasensya kay ngano bisag unsa pa kakapoy nimo kung naa kay sipyat sa imong trabaho banghagan jud ka. Nya og parte pud og panahon, example og mag-snow perti sa bugnawa kay naa mi sa gawas. Bisag napay atop ang among gitrabahoan pero naam gud mi sa gawas. Maong bugnaw lang gihapon. Og tempo pong summer grabe sad kainit kayo, kaligo gud ka sa singot. Usahay gud kay murag mahutdan na lang kag hangin ba. Mura gani kag kakuyapon sa imong trabaho pero mura ra nagwala sa mga hapon, padayon na gihapon. Kini nga video guys, wala ta mo gihadlo ka. Mao ni realidad sa ako ang trabaho karon, labi na sa katong mga construction worker. Sure sad ko nga ang ilahapong trabaho dito di pod lalim. Pero kung are jud ka manarbaho og Japan, ako nang ginaingon nga worth it jud kay sa ilahang sweldo. So mao nang ang trabaho grabe kayo. Og are sad ta mo trabaho diri sa Pilipinas, atong ibutang nga trabaho is construction worker. Bisag maingon pa ta nga dili tinuod pero naagi mga trabahante nga manguyakoy kana bitaw dili magtarong og trabaho, magtago-tago ba. Likaya na mga trabaho nga kapoy kaayo. Nakabalo ko ana kay nakatrabaho pug construction, permi pud ko manguyakoy ato sa una.